Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Duroy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Higalaan ang atong magtatampo si Duroy. Kini akong asawa, bahin ni sa akong problema. Tarawa, naratol lagi doon ko. Kini akong problema, bahin sa akong asawa. Kini magkalagot kayo. Buton, saling katsawa taon. Ano na sabtan niyo ang akong problema, no? Inaniyon ako magsugod sabtan diya sa akong sa among bahay si Pedro. Ano ay? Bro, ay kanta tanong palaay, bawas kalaay dong. Larga. Oh, sige. Yeah. Ari. Testing ito. Chakringking ni Maksurban doy. Maksurban, doy. Musta kaya doy? Mantabi doy. Sasayaw chat, chakiringking. Ang imong tiil mo iniktin. Mugilo, yun ang imong kiting. Sa kiay-kiay nga lihok. Antras ang panting tuyok-tuyok. Murag yung langang puwag lubog. May misayaw o kiringking chacha. Apan mayo misulod nga wadamha. O kang babay galit nga gibunlot sa iyang bana nga naglagot. Naglagot ko sa akong darling na kay may gusto og sweet ang buing. Permi lang akong ikadaplin. May lalaking nagkukatawa pa kay sayaw og cha-cha-cha. Unya may mihagtok sa ulo niya. Ibato di ay sasawa. Naglagot ko sa akong darling kay may gustong og sweet ang buing. Perli lang akong ipadaplin. Wa ko makachansing sa tsagakiringking. Tanawa sa bang draw na si katong atong silingan silingan si Miss Ay. Sige sayo sayo. Gamay kay hawak por lampini. Manay kapangita na ko inanara. Gasyor trabag bubo kayo. Short. Oh, gamay kay hawak, nadako kay lubot. Murag lampini. Murag butong lingkit ang lubot. Hinimbang kay tanan. Ay. Kasi bilibag yun ako ni Mabel. Haskang bilibag yun ako nimo pre. Ako bilib sa kunyo, pero ano ni bilib man kadako? Ha? Dako na kay Ja. Dako na kay usaban ng imong tingog ron pre. Oh, kanang sagarak na kayo. Sagarak na yun. Ha? Di na pre, sa una pre nga. Mukanta ka ni sugod. Ay, sugod lang ni mo pre. Wan guba na kayo mong naong nga tingog. Karon pre ka na. Nung sa mga. Karon inikanta ni mo. Nagguba na lang imong naong sa paghirit nimo sa tingog nimo. Dili gyud. Pagbirit. Ang tingog dili gyud. O dili gyud. Pagbirit mo ay mo dili gyud. Pero ako tingog dili gyud. Guba. Di gyud guba. Tinuod bitaw pre. Ay, bida. Ganahan sa kanta nimo balik ng kalakihan mo. Ay, lagi. Suway pre. Suway tong kanta nimo sa una nga birit ayos tanan. Ay, katong Inday. Katong Inday. Katong sa atong so Inday ko taon. Sa atong kataha ba? Inday karon. Ay, kani. Okay. Inday, I always love you. I love you, pre. I love you. Inaya. Okay. Ayun kita di ko masas mabuktot ka kanta pre. Ito kay taas ito tanong mas guba pre imong naog sa imong. Love you di kang ingon pre. Okay, larga. Larga. Inday, kani larga. Ana. Sunod. We'll always love you. Ay, alam mo ay, ang mga kandi pre na nagan. Nagtuo siya, nag-ihaw tagbaka. Unsam day tudodong. Hindi tayo tola to. Kuan ay. Pataka ang taan ni pre dito, inday. Pataka, di to di ay. Kuan siguro to, kadang power of bluff, bawa siguro na. Power bluff? Umo na pre. Sige. Sige ko na, i-try ko na. Inday, okay. Inday! Okay. I always love you. Iuwang mag-iro pre, kaysa pre. Iuwang mag-iro. We'll always love you. Maayo pa man kang bunot mo kanta pre. Dong Doroy! Pre. Gitawag lagi kay ingat kang gitawag na ka. Pagalit mag-upalit tiwag. Abugidas ni Bayano eh. Pagalit taklakaw. Mingo na. Mangaw din na to. Mingo din. Dong! Doroy!
Bida. Tugod mo Duroy! Ah, paitan ko ako tayo. Katahan ko man yung tao ni Hoy, Sali. Duroy, naunsa ka man? Pagkuha tayo, pagkuha! Hala. Uy, kalma lang, pre. Suko man ka nga, gitawag kasi imong asawa. Ang ginabayaan na. Mauna yung makapahiblan ako. High blood yun ay ka, pre. Unsa man dahi? Suko gidayon na siya, oy. O ang agi sa may di mahiblan ni mo narata niya sa tuang tugaran. Ngita ni kanako. Gitawag ta ka kay patilawan ako nimo ang giluto na kong linatan. Ay, noon sabi. Laway sabi. So, kay baba, ikaw nga matilaw na. Grabe naman sa taon kay. Mura mag di ka mo manluto. Para ato na patilawan niya, masuko dayon. Lakaw na lang dito ay. Bantay magyaw-yaw pagtabang ni ha. Ah, di lang yung magyaw-yaw. Saktuha lang luto ni mo diha. Kapuya sa di mo eh. Sige na, balik na nga to. Sunod gani, kung manawag ka, kanang makasuka na ka, kanang mangao na bata. Di kay tawgon tadi mo nga para patilaw ra sa imong giluto. Kung sabi tao ni, di mo sa luto ni mo diha. Muro na batayan ako sa akong lingon, muro dali na kay kong suko. Kung sabi ko, maano ka niyo? Mao nga ako, gipagsisultihan ako asawa. Nga naman ka dong, unsa may problema daig nimo? Batay sila eh. Muro na batayan ako kung lingon ba? Nga unsa man? Dali na kay kong suko ron. Nga, mangayo na lang ko nimo pasensya daaday ha. Matirmil na tikang banghagan taon. Abi nimo dong no tungod na sa sige nimo ka og baboy. Wala baboy akong kaon pork man na. Ay mo naman good baboy pork. In English ang pork sa baboy. Ano ko tao in English sa pork baboy? No, sa in English sa baboy pork pig na. Mga ora lagi na, tuwi Sa ko. mo na pataka naman ka. Nawa, suko na sad ka. Ay, bida. Ay, kung spaka god. Hindi ko mahibla dayon. Parehas ako na sa kahoy dong, di ba in English sa kahoy? 3 man no. 3. Kung tulo. Pero gusarak mo ang English na wood. Parehas na lagi na lagi. Ay, lagi kong supaka na unsa ba ka? Huwag kami eskwela. Ako naman hindi wa maka-eskwela di. Basta ayaw ko supaka ron di ko mahiblan. Oh, nialagi ka na. Unsa man nag-away na sad mo sa imong bana. Wa manay. Bar, sige, mingaw lang na siya na to, Pipang. Ay, grabe sang kwan. Oy, mingawa no. Ha? Butulo man ka tuig hapit. Una ka mo, apit mo ari sa bay. Ay, pastilan mo yan ni mo, Pipang. Ay, Hilom ragol diya aga ko ba nga... Hilom, oy. Karan ko nang naong ni murong nga nakayamukat lang. Ilan sa biyak ninyo, uy, wa pa kita mo mausap. Abi na kong kamera akong bana ang mag-away sa walay hinungdan, hasta sa di ay mo. Dahil sali. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man gyud imong tuyo pag arinak. Ay, niya nila ko din hinay tay kay gawas sa gimingaw ko ninyo, mangayo sa ko ninyong tambag. Ha? Uy, unsa man na? Si Duroy mang good night tay, dali kayong masuko. Bisag wa kay hinungdan, masuko dayon, maninghag. Primero, ako na siyang gisabot kay high blood lagi. Pero murag pirmi naman siya masukanon ka ayo bisag waon sa pirmi maning ka. Uy, sali. Dahil sa may sulti ni mo, Pipang. Baday, imo man nag-isulti ako isulti. Ipa-check up na sali. Ayaw kumpiyansa anak. Bitaw nag. Uy, ayaw ko piyasa. Kay doon na hinungdan kung nga nung ingon anak na siya. Pansig doon na siya sakit. Sakit? O sa masasakita tay? Sakit nga arang-arang. Ha? Unsay sakit nga arang-arang? Ay, sakit ba nga arang-arang? Pareha sa sakit sa una sa among silingan nga sa litaw pa ko. Nga matod pa sa among silingan ay ang iyang tatay masuko lang bisag wa unsa. Maning ka lang kuno kalit. Hantod nga bisan og magkanta siya. Pinasinghag na. Ya, og makita mi sa akong silingan ako pangutanon ha. Kung kumusta ng iyang amahan. Mingon naman to nga arang-arang na. Oh, pagkasunod adlaw, nagkita na sa mi. Akong ikumusta iya tatay. Mingon naman sa nga arang-arang na. Pagkasunod si Mana, nagkita na sa mi. Di pungutan ako, kumusta namang tatay mo? Arang-arang na. Patay na. Maunang delikado ng sakita. Kanang arang-arang? Oh, maunang ipasik up na eh. Unya ikaw tay, kumusta naman ka? Arang-arang na po na si. Sa bago ka na eh.
Kisay nga doktor day. Si kuan man to, Dr. Elpidio. Kirino. Dili oy, yabag kagkrino. Si Dr. Elpidio Turok Butoy. Yo, sa dadang doktora. Kuya, kay kapilido! Ay, pagbuot, dili may nagpabunyag. Ah. Dali na, kagisinyasan na ta, pasudlo na ta. Dali. Kinsay magpa-check up. Akong bana, Dok. Ay, mong bana kani siya. Oo, kana, Dok. Kani mao ni mong bana. Kisab na ilain, Dok, ha? Nakabira mo doon, dire. Mura bitaw. Be. Ato i-check upon, be. Be. Asa man tong stethoscope na ko. Be. Kani, daraday. Ginawa og lamdong. Inhale. Inhale. Exhale. Exhale na bitaw na ako. Inhale man to kani ha. Exhale sa drone. Inhale. Kanang lawom gyud para masukod gyud nato nga maklaro gyud kung nabay nabara si mong lungs. Basig na ba nya. Inhale. Gana inhale. Gana inhale gyud ha. Inhale nyara exhale ha. Inhale gyud. Sugay, mamatay yung tarik kalakihan, Dok. Okay na. Beno. Unsa may gibati nimo ha? Kuan, Dok. Kining, dali ko masuko. Oh, manginghag day ko sa gamay kayo nung Uy, kung high blood tingali ka do. Bebe, atong BP-han be. Ano maglaro na to, high blood bagid ka. Asa man tong akong para BP? Blood gig ka, sir. Sige, tingali ka og baboy, no? Kay taas magig kagdugo. Kuan naman, Dok. Munda? Kanang atagsar mo kung kaog baboy ka na ramang tingkaon. Oh, high blood gig ka na. Kay tingkaon ram ka makaog baboy. Sa ato pagkatulog ka sa usa ka adlaw makaog baboy. Kausar, Dok. Anong kausar man? Tingkaon ka makaog baboy. Kausar man mi kaog baboy sa sakadlaw. Pareha sa dinas kada bagting kaon. Ya, ang problema kay kausar man mo bagting sa usa ka adlaw. O nga ikaw kinahanglan ka mo kaon katulo sa usa ka adlaw. Ayan ang kausara. Ay mo tong imong sanggot, Dok. O, Nga naman. imong Nga naman. gunting. Nga naman. Magbuot ka kausar kung kaon! Kana. Usa na sa maka-high blood mo kanang masuko gid ka dayon. Mga igyog ka suko aron di ka ma-high blood. Sorry, Dok. Sorry kay Dok. Kana. Likay ka nang masuko ka aron di ka ma-high blood. Kay kanang high blood so stridor ka na do. Kalma lang ay kasuko. Kining, unsa may akong buhaton ka ani, Dok? Kalma Unsay lang. mayo? Kalma ra gid ka, relax ba. O kay taas magtikag dugo. Kuhaan ta na imong dugo. Manun ko ang kutsilyo! Unsa may kutsilyo? Sako na suko na sagda oh. Sorry, Dok. Nga. Unsaon na ni mo kutsilyo nakuha maka. Ato ni ilog-log si mong liog aron makuhaan kag dugo. Patayo ka ni, Dok, ha? Ay binuan ka. Mamatay ko na kaliki, ha? Suko na sad. Sorry, Dok. Kana. Mamatay taon ko, anak, Dok. Sige, di na lang. Isitahan likag tambal. Okay na, mas mayo pa na, Dok. Kadiyot ha. Okay, Dok. Sige, Dok. Roy, kalma lang gid Roy ha. Ayaw ka suko dayon. Karon pa Ma-high blood, magtingog magkakut. diha, diha. Ang kuyog pa ta. Mamatay abi na gani kumihi ka. ka. Diman mamatay gani ka, ilisan ta gidayon ka. Di pa gani ka malubong na nako iilis nimo. Dok, unsa makasali? Imo kong patyon! Awadok, suko dayon dok ay. Kanila sa kay epektibo ni bro lahi gini imbuha da. Sorry, Kani. Unsa man niya? Ang saha na saha. Alyom sa tibum. Oh. Isa siya, Dok. Ha? Unsa man siya, Dok? Tabletas o kapsul? Di na tablitas. Kapsul. Liquid ni siya, Dok. Di sad. Kanang allium sativum. Mao kanay scientific name sa ahus. Epektibo kay na. Kana mo kay kan Kita lang, kita. Nayabag ka. Oo, nasuko na sa ka. Balang masuko ka na ko, basta ilang kong pakanaan ng ahos, Leche! Pero nga ba? Subagay ba tayo? Subagay ka! Subagay ka! Subagay yun! Tali! Recorded by X Thunder Gaming. Buta lagi na mo dito sa clinic, doktor. Sa tanang lamas nga kontra kay nako kining ahos, yung mo pag ipakit-kit yan ako. Di pero di na ko hiblara. Unya. Kung balik to sila. Naunsa man taong ka, uy, igo ra man naghatag og tambal nimo ang doktor.
Naibaw kag yung nakontra kay na akong ahos kay musuka ko ana. Sumagot. Bisan sa noon nga makatimaho kog ahos budig ko ay ko. Sambot ang bigit kitong ko ana. Ay dili man na maoy sakto. O dili ka gustong ahos, musulti kag tarong sa doktor, di ka imo na hinong hagog sukbag kay ang doktor. Nayabag man ka. Basta din ako balik dito. Ay. Kaya di na gid bitaw. Nagtuos ka mo balik ka dito, pasudlo pa ka dito. Imo kong gihagan og sukbag kay ang doktor. Nakita may malipay ato yung gibuhat. Musulti unta kag tarong sa doktor, imong ingnon nga di ko magsilbi ng ahos kay dili ka makahimo ana nga mukaon ana. Dili kay hagdo nimo sugbagay, pinaraw mo lang imong style. Magbuot man. Ano magbuot man ako? Abay ay, hilaway. Paraw ka yung dako na. Si kahay blood ha. Sige. Sige, hay man nagmayo para matigba kag dali. Ilisa daga kay kapoy kay tawhanak. Sige, sige. May plano rin kay Lisan ko suway. Ha? Di pa kasta ka dito sa bahay, hilagbong ka na ka. Ihalagbong ka na may hana ka. Halagbong sa imong Bisag mata. ka mo pang duha mo, akong ihulog sa bintana. Duroy! Saan kanina ko, no? Di man ko inaani sa una. Hindi ko kasawa may kaingon. Di na ko pugnan. Kalit ko kasuko. Luoy lang taon ko sa kong asawa. Mida. Pero may lang na akong mabaghagang taon. Luoy. Oh! Sus. Pero Roy, pre! Ay, pre! May kinayari. Ay, tawa na. Kawa na siya blood. Manganta mi. Dali, pre! Manganta na! Pero ikaw yung makapawaas kong high blood, pre. Manganta ta, pre. Para dili na ko high blood. Okay ka? Usay ka taon mo, pre? Katong kuan, pre. Katong ikaw. Ikaw. Katong ikaw ang nagatudlo ka na ko. Ayaw na, pre, oy. Man man. Grabe. Daong laya! Dahon nga laya! Aray, oy. Ayaw na, pre, oy. Wala na kayo ng kanta. Uy, nanay lami. Lain lang. Katok ano lang. The falling leaves. Na, samot. Kanahan kayo sanan. Sus, wag gihapon na lami, oy. Bida sa nimo. Pulos ka may lami! Kanahan ka! Wala ba ikaw lami ka, ha? Lami ba ka? Lami ka! Ikaw! Lami ka! Mao gina akong problema ating presoy, bambina. Bisag lain tao, akong panghagang taon. Usaon rin ako, mabaon ni ako kinaiyan ha. Ambot lang, ganun, wa man di sa una, karoon naman yung tiguang ko. Mamangal ko kalit, saan rin ako? Dugay kita supagaya, di ba? Usaon ba taon ako, di ba? Natin mabasa diya, mga manghag ko kalit. Di pres, tabagi ko na ko, sa may inyong kasulti. Usaman ko kamay pasultihon, Doroy. Okay, ang sender dato ka nag-adlaw, Golya. Roy. Si Dodong Doroy. Si Doroy daw Doroy, ang si koko. Doroy. Di ba namin kanta sa unin na natin? Singan? Si Doroy daw ang koko. No, ako kakuanan. Kanunay maghinuktok. Mga 2014. Bapa ka na. Wa pa ko mataw. Bugay na dati pres. Uy, maulitaw na katong kauban nila ni katong mga balitaw-balitaw sa una. Kadakanta. Ni Kwan. Kaya ba taga Pasing. Talyo. Pasing. Audilis, talyo. Nang pasing og si Tonyo. Tonyo, mao na siya. Kanya ang kanta na katong bulatik, bulatik ang title niya Doroy og Duray. Oh. Kanya kanin si Dodong Doroy atong tambagan natin press kani si Dodong Doroy at press. Sa una dili siya nga mukalit bitaw siya banghag at press karuna. Meron. Karuna ang mga idaran na siya nya usa sa iyang kalagutan niyang asawa kay kada bang kalma iyang asawa pero murag punto kay iyang asawa. Pila edad aning Duloy? Mga 60 siguro ni hapit. 60. Oo, mo na nga. Dali na kasi ma unsa na ate Pres kanang ingre. Flare up. Medayon o kasuko. Flare up dayon si ate Pres. Oo. Sa mata na to doktor nga high blood ka nya unsa kuha ko silong doktor. Ingong doktor nga atong lugo nimong liog para makuhaan kang dugo. Hinanggaw, putong doktora. Wala ko nung sa prangana. Murag binuang sa to. Ato ni Dr. Inad on, Alan Inad. Kuyog mo ni Ma'am DC dito sa PCA sa clinic ni Dr. Sidro Piña. Kay klaro kay to dito kato binuang mo to. Limang kaluglugo nimong iliog daon sa tao ni. Porbida ko klaro. Mo niya, Ate Pres. Gulyahan. Ay, bam? Di ba ka nang mato kag doktor o may bawal kang high blood? Unahon man gyud ng BP? BP, O hindi ka buti mo. Mayro. Uy, high Bipihan blood di ka. ka. O, ano? Mao gina baby. Relax ang sir kay bipihan di ka. Ana gina 5 minutos una ka bipihan. Ginawa na ba yung uban? Pero sa akong manghod nga, bisag dili mo suol lang yung high blood. Mukalit lang siya ka high blood kay inig Hagsyo naghugot nas katong gilambod na bukton. Kulbaan siya. Kuyawan man siya mo high blood no siya kalit ko. Ngano man?
Makuyawan siya nakikita ko yung nanang basta mahugot guys, makuyawan ko nila ko. Relax ka ko. Pero sa una ibtan kong ngipon. Nagibut ako sa ngipon, pero tigil akong kuyawa. Dahil sa una doon na may suki sa nanay Rosel Berama. Kurang Fernandez kuan nga Fernandez. doktor adto ko dito. Inigsugod pagala, ikagilkel na murag pliers nga ni. O ana man ko. Manang doktor. Paraygon po day kay ka, uy. Nanay doktor siya. Ay, damadama niya ba? Nanawag dito ng nanay siya. Hindi ko bibutang bambina. Uy, ako may kuyawan. Lain sa ni ka Pedro Bam, kaya ang desires ni Agnios may mingon, ibtadro. Ibta ito sa ibon. Hindi, erto ay. Bakal ba? Nakakabata. Pero karon Goliath nga kanang nakakuan na jud ko nga kay ibta ko kana magsuo lang imong ipon may man to ibton kay kausara kaysa magantos kag sing karon magbibuto ng ipon wano koy kuya Ako kam, di sa ingon kuan kay ako na am koy daot nga ngipon diri murag na padung na gyud sa kapon. Tungod ni sa acid siguro ba. Nya giingnan ko sa doktor di gyud ka maibtan sir kay taas imong sugar. Di gyud ko maibtan bab sa saon ako na gitan ning ipaibot ko. Ibot lang dok bahala na unsay dangatan ako sa Ano iya. man di ayo ipausos ang imong sugar Ang dahil. iya ati pres mo kalit ako saka. Ah. Dugay maayo ang kuan. Mao ba? Goliath may naghisgot ka ana kami ra bang mga senior karon no kita ate pres ug magpaibot ng ngipon dili dita mo ibot ng doktor ko wa tayo no sa kanang doktor nato. Ay. Okay ba ka Basta senior citizen dili sila mo ibot ka na mga dentist mga yon ko kag doktor nga nang kuan nimo okay ba ka ibtan. Ayo pero katong taga-amo ati pres no. Di sa no nagisgot na taning ibot-ibot. Kuan to si ati pres kanang mura bitaw spiritual. Kanang Naon ra mangipon silisa kita. Makuha gyud, makuha gyud. Mabdo sila lisa to. Makuha gyud. Kuha oy gaan na lang ipon ay tok mura naon ra. Nga ana sandig lisa ay gip. Bisag ahi nga. Karon gali nanay pangal lisa diri. Ana Bisag- oras giyang kamot ati pres. Bisag silihingo niya gahi. Ay Boss. so tangtang oy. Mao ba? Oo. Nabito ko lang ito lang spiritual sa una. Karon naman ko kita na. Balik ta. Balik ta. Goliath. Duroy. Duroy. Duroy bayngan. Doroy nya ang sunod dolor. Oh, kanang na ang Sangay ginapit. pag sarang ka doktor imong giadto nya. Sarang bitaw. Gadadaan po ka konselyo. Pangita og doktor nga katong itambag ni Goliath ay. Oh, pangon apan una sa tanan doon na tayo pambit nimo dire sa Marcos 5 Okay, sa- versikulo 34. Ana Marcosa dili na katong blood control no, dili no. Dili na bebe. Rally po. Sige. Dayon ba kay Holy Bible naman ba sige ba. Mark 5 verse 34. Unya mingon si Jesus kaniya, anak naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Kani sulti ni puni ni Jesus ha? Ako buto ni Duroy dangop nalangkas papagampo kay pong pa sa pong amiga nga idarana nga masakiton diretso lang sa taas kay walay gastos x-ray walay gastos consultation no kay naman din gibutang nga naayo sa tungod sa imong pagtuo kay kanang imo ang ibati karon nga wa kakatug ka dug high blood bakag di ba apan sa ako nang gingon usara manggod ka doktor aron mahimutang ka so why ko nung adto sa laing doktor adto ba lang ka sa sentro ninyo adto ba ka sa public ka hospital o are ba ka sa private mas maayo yung matuon nga doktor ka ng unsay kay maayo ate pres ka nang madto kag doktor ka nang kailan nimo ug dili kaila kana may uban Mas may kaila. Dili di ba magpanuko ni sukod hindi ni. na mo ubang doktor kung kailan nato dili ta prangkahan kay maluoy siya Ay, dili. Sa kanser ka di ka prangkahan. dili Dili man. Usa may kuyawan ang ngipon ro man na. Oh, ngipon ra man. dili man ngipon niyang iya pagkamasukanon man niya Ah, Sa ano? Kadaliw andal man siya. unsay kuanan ka na unsay kuanan ni dali masukanon adto ni internet adto ni sa ason sa cardiologist Sa unsa kaning ingon ani ba nga na dali mo flare up Ambot ako sa Ay, wa ni ko ano uy. wala mo Naara siguro na sa kuan. kadagtan ng doktor di siguro di ba psychologist di siguro di siya ba sa anak ni Parijuel Asido ay nga na no si Inday Bing kay psychologist magikuha to. ana na lang sino ro aron may mutar di ka mabalaka sige ka balaka sabot ka high blood Sabot, tinuod mo kay blood yun ang kabalaka. Ya, di ba kana tinuyo niya? Kana noon High kana blood. mabalaka ka, worry ka ba? To, kana ati pres mahay blood. Mahay blood ka. Mahay blood ka tinuod. kay pung pa kami kuno doktor taga-uro mo si Dr. Jeffrey Del Socorro ayaw sige ka stress daw bambina kay why namatay sa cancer matay sa stress Oh, tinuod. Tinuod gina. Stress gali ka, patay ka. Hindi po ko gabi oy Manaman. Masa kung saan ka mamatay Ikaw na ko, ipaso, tihon.